Gumat-umat ra ko. Hoy, jabo pa pa time mo eh. Sige, go yin, go. Sige, kaya mag-Bisaya sa kwari. Makita sa pamahinhon. Oo. Tuguan. Buhay sa bata. Makita ko nung sa pamayon o panangoy sa asawa ni nga ang kuan, aho ang topic. Sige. Bahin ni sama ng tiadzon. Kung ang bana magdala og kasakit og kalisod kanunay, kini makita gyud kuno sa pamayhon sa iyang asawa. Mo tigisulti ni Ma'am Karen ha. Nga bisan unsa pa kanindot o kalig-on sa usa ka babay, kung naa siya sa sayop nga lalaki, mawala kadugayan ang iyang sulod nga kaanyag samtang nag-antos ang iyang kasing-kasing. Ang epekto sa emosyonal nga kasakit magapakita sa panagway. Makita na sa panagway sa asawa. Usa sa labing importante nga desisyon nga buhaton nimo sa kinabuhi mao ang pagpili kung kinsa ang imong mining-an. Mga laki, mga dudok, mga inday. Kini nga desisyon magbuot sa dagan sa imong kinabuhi. Kung kini mapuno ba sa kalipay o sa kasakit. Minyo ang maayong tao. Ang imong kapikas kinahanglan mahimong kauban sa kalipay, dili hinungdan sa imong kasakit. Muna, choose the right person na jud kanunay. Ang pagpili sa sayop nga kapikas makapaluya sa imong kusog, makapawa sa imong bili sa kaugalingon ug makakuha sa imong kalinaw sa huna-huna. Ang tinuod nga gugma dili kinahanglan magbilin kanimo nga nagduha-duha. Dili usab kini magpahinumdum kanimo nga wala kay bili o walay pagrespeto. Hinumdum ni nga angay ka sa usa ka kapikas nga nagmahal kanimo. Lagi-lagi pagtime. Nagdasig sa imong mga damgo o nagtabang nga mutubo ka isip usa ka tawo. Ang pagminyo sa husto nga tawo usa sa labing dako nga panalangin sa imong kinabuhi. Ang pagpili sa sayop mahimong imong labing dako nga pagbasol. Maunang huna-hunaa kung mga daga pamoron og ulitaw, adyaw sa mo pagdali-dali aron di magkabali-bali. Maura jud na. Pilion, pagpili og sakto ug maayo nimong mahimong kapikas sa kinabuhi sa umaabot nga panahon. Kung ni Ma'am Karen pa, mga words to live by. Na. Mao na ni mahimong hinungdan ug wa bitay oras dyan. Papay oras, sa mapay oras man kay alas 12 pa man ka pin. Checking pud sa bug na kung wait. Shout out day ko sa ang tigpaminaw aning ahong vlog kunuhay. Ay, gadzod. Ani ra man ta, ani ra. Mao ra nilingaw-lingaw panang pawa sa kalakay. Murat ko.